Misugyot karon ang Presidential Task Force on Media Security nga amindahan ang Republic Act RA 9165 kalabot sa presensya sa mga tigbalita sa mga anti-illegal operations nga ilusad sa mga otoridad. Kini aron nga maminusan usab ang kahasol sa mga tigbalita sa pagtambong og mga hearing nga may kalabutan sa dakop sa ginadiling drogas. Pinaagi usab niini, malikayan nga mahimo silang target sa mga drogista. Alang kang Police Colonel Erneo Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office, CCPO, nga makaayo ang maong lakang gumikan kay balido ug adunay basihanan ang maong kabalaka sa PTF MOS. Kung ni siya, no, mahitabo or ipatuman gini siya nga tanggalon kini mga press as witness sa any anti illegal drug operations, especially sa kini sa inventory sa mga atong mga ebidensya. Mo ni sa inyong nga side, ma-reduce ang inyong burden sa kuan, no, kanang labi na namoy mga court hearing or mura bag kanang ma-lessen ang possibility na kamo ang kining mga members sa press mahimong target sa mga suspect, sa mga drug personality. Apan sa pikas bahin, nagtuo usab si Dalugdog nga posible usab unya nga maabuso ang maong balaodnon kung wagtangon na ang presensya sa mga tigbalita sa mga anti-illegal drug operation. Kini gumikan kay ang mga tigbalita, sumala ni Dalugdog, kinahanglan gid unta sa mga anti-illegal drug operation alang sa transparency sa mga operasyon sa kapulisan. Kung mawala na ang presensya sa mga tigbalita sa mga anti-illegal drug operation, hayan posible usab nga ang mga operasyon sa illegal nga droga sa kapulisan kwestiyonon sa uban o baka dudahan. Butang nga di gyud mahitabo kung galing aduna gihapon ang presensya sa mga tigbalita sa mga operasyon. Kung halimbawa tanggalon ang media, mabawas-bawasan kay wala sila, eh, wala na may media, wala na yung mga makakuha og mga video or mga pictures na siyempre ang media is usa sa partner sa PNP, especially sa mga drug operations, particularly sa drugs. So kung mahitabo gyud na siya nga tanggalon ng media, murag mabawas-bawasan ang kuan ba, kana bang murag siyempre pag ikaw tao, uy, basig Masamot ang mosamot sa imong hunahuna nga naipagduda ba nga kini ilahang operasyon, no, basig ilahan ning gitamnan, ilahan ning gidiskartehan lang para lang gyud ang kadtong maong suspetsado labas, basig nani sila kanang grudges ba. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.